Gihingusga ni Barangay Canary Kapitan Rodjen Ermitanyo nga wala pa'y kumpirmasyon nga gipagawa sang Municipal Agriculture Office nga adunay nakasulod nga African Swine Fever kon ASF sa ilang barangay. Kinihuman nga adunay migula nga mga impormasyon sa social media nga nakasulod na matud pa sa maong lugar ang maong sakit, human nga aduna matud pa'y pipila ka mga baboy ang ialigar nga naapektuhan niini. Sumala pa sa opisyal nga nagpadayon ng ilang hugot nga monitoring kauban na maong buhatan aron masigurong walay makasulod nga ESF sa ilang lugar, ilabi na nga adunay kapin 20 ka mga hog racers ang anaa sa maong lugar. Sa tinuod lang, wala pa gyud official information na nagikan sa authority no diri sa munisipyo sa Palumulok. May naay dungog-dungog pero hindi ba naton ma-confirm kay maulagi kanang confirmation man god nagikan man gid na dapat dito sa municipal vet naton. Sa pagkakaron wala pa gyud dili ginamo na ma-confirm nga nakasulod na diri sa amo ang barangay ang ASF. Samtang gisulayan sa news team nga makakuha og pahayag gikan sa mga personahe sa Municipal Agriculture Office apan wala pa sila gipalugwa nga impormasyon kalabot sa maong report. Pahimangno na lamang ni Kapitan Rodjen sa mga magbababoy o sa mga nagasulay og transport og baboy sa ilang barangay gikan sa ubang lugar. Sa pagkakaroon akong ginapaabot sa nakabasa sa mga post nga regarding sa ASF nga nakasulod sa Barangay Canary. Dili lang sa ta magkabalaka kay wala pa man gyud na confirm no sa mga proper authority. Dayon sa Yes, sa mga hog racers ako kamong ginahangyo nga kung naay makita mo nga dili maayo sa inyong mga alaga, automatic adto kamo diri sa barangay, i-report nato, ipaabot nato kay kita diri sa barangay dito lang gitataman no, mo report lang ta dito sa munisipyo. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.